Bagyong Egay nakagawas na sa Philippine Area of Responsibility samtang hingpit na usab nga nahimong bagyo ang low pressure area nga nasa gawas sa nason nga gipanglantawan nga magkasunod sa Philippine Area of Responsibility karong weekend. Ubos ra hinuon ang kahigayunan nga mo landfall sa bisan asang dapit sa nason ang bagyong Falcon. Sa Kabisayan, ilabi na sa Subo, masinati ang patak-patak ngadto sa kusog nga pag-uwan-uwan tungod sa habagat. Aniya ang report. Alas 10 kaganihang buntag, hingpit na nga nakagawa sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Egay. Apan pabilin gihapong giisa ang tropical wind cyclone signal number 1 ug number 2 sa extreme northern Luzon. Dinhi sa Visayas, hanging habagat gihapon ang nagpasulabing dagan sa panahon nga mohatod sa patak-patak ug mga kusog nga pag-uwan. Samtang hingpit na nga nahimong bagyo ang low pressure area nga anaa pa sa gawa sa nasod o gipanglantawang makasulod kini sa Philippine Area of Responsibility karong weekend. Kay kini na ang ikaunom nga bagyo karong tuiga, ginganla na kini og bagyong Falcon. Hinon itandi sa bagyong Egay, menos ang kahigayunan niini nga maglandfall sa bisan asang dapit sa nasod. Base sa atong girelease na tropical cyclone advisory, ang track ni bagyong Falcon is mas recurving siya or mas palayo siya compare sa track ni Egay. Si bagyong Egay naglandfall man diri sa may extreme northern Luzon, pero si bagyong Falcon is more recurve o dili siya kaayo magbabad sa atong Philippine Area of Responsibility. Kay pakusgon usab sa bagyong Falcon ang hanging habagat, padayong masinati ang madag-umong kalangitan ug hinay ngadto sa kusog nga mga pag-uwan hangtod sa sunod semana. Base sa atong latest track and intensity forecast, possibly pa kini mo intensify from tropical depression nakita nato within our Philippine Area of Responsibility before siya mo out sa atong PAR is possible pa kini ma-develop mo enhance into typhoon category. Uban ni Marlon Melgazo, Duan Merondina, Balitang Bisdak.